We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang mga dagkong balita karong Miyerkules. Job fair sa Central ug sa Eastern Visayas gipahigayon. Grass fire may olbo sa Chocolate Hill sa Bohol, samtang oil spill nasigpatan sa kadagatan sa Lapu-Lapu City. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Maayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Disdak ang bugtong kasaligan. Kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya nga magaton sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Og live dinhi sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Ako si Alan Domingo. Kapin sa 4,000 ka mga job vacancy ang tanyag sa duha ka naglahing job fair sa Central Visayas nining Labor Day. Usa sa Dakbayan Sugbo og laing usa sa Dumaguete City dito sa Negros Oriental. Ang detalye sa report ni Femari Dumabok. Malipayong gibitbit sa 26 anyos nga si Meko Daan, taga Barangay Tangke sa Talisay City. Ang gamayng karatula nga adunay nakabutang nga hired on the spot o HOTS. Usa siya sa labing sayong milinya og misusi sa mga job opening nga gitanyag sa mga kumpanya og sa Dolly 7 dinhi sud sa usa ka mall sa Dakbayan sa Subo. Na-HOTS siya isip warehouse assistant sa usa ka mall. Magandam sa unsay need sa trabaho. Excited ako. Why the need to work, sir? For financial support, ma'am. Kay nanay responsibilidad ba? Samtang kining 27 anyos nga inahan gikan pa sa lungsod sa Ronda kinsa 4 ka tuig nang wa makatrabaho human ang anak nang hinaot nga makatrabaho gikan sa libuan ka mga job openings. Gikinahanglan na ang trabaho alang na unya sa pagsugod ug pagtungha sa iyang anak. 4 years old naman akong baby, so mauto naka-decide na sad mi sa akong partner nga magkuan sad ma-apply na ko balik. Lisod kayo ma'am uy kay kuan mahal kayong palaliton. Then kuan ya aside sad na sad mi baby, nya school na sad padung. Sa Dakbayan sa Sugbo nga job fair, 3,051 ka mga job vacancies gikan sa 25 ka mga participating employers ang tanyag ning ika-122nd Labor Day celebration sa Dolly 7. Usa lang kini sa ilang mga kalihukan ning adlaw sa mga mamumuo. Gisugdan kini sa commemorative program nga gihimo sa Dakbayan sa Talisay. Mga opisyal sa Metro Cebu nagtagbo sa Talisay City Sports Complex uban ang mga nangulo sa Dolly 7, DSWD, DA o guban pa. Anaw sa bang payout sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged workers kung tupad. May mga baligya usab gikan sa kadiwa ng Pangulo. Sa atong mga mumuo sa Central Visayas, sa Region 7, congratulations! We made it! We salute to you this Labor Day because Central Visayas is highest in our gross regional domestic product, which shows nga kinatasan ta for 2023 nilampos gyuta sa atong ekonomiya. Tingali ang angay nato isud sa tong utok karon. While kita tagsa-tagsa na trabaho para sa atong tagsa-tagsa ka pamilya, atong angay ibutang sa tungo ang atong trabaho nakatabang baglaing tao. Ang Talisay City Chamber of Commerce and Industry ang nisuporta sa programa sa Labor Day, pagpakita sa kaimportante sa welfare sa mga mamumuo. Samtang sa Eastern Visayas, 41 ang na-hired on the spot sa gipahigayong Labor Day Job Fair sa Ormoc City. Mato ni Manpower Development Officer Jo Marie Alcala nga 29 ka mga kumpanya ang misalbot sa job fair. Tulo usab ang mga overseas employers, ana usab ang mga national agencies sama sa SSS, PhilHealth ug PSA. Aron muhatag og serbisyo sa mga aplikante. We support them ma'am by kanang ang management amo silang gaag mga seminars to labi na sa atong labor wage karon. So we kanang happy kay mi nga ko kanang mo cooperate jud ang atong management nga tagaan jud nila saktong minimum wage diri sa Talisay atong mga laborers. Oba ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Nining holiday, busy ang mga kawani sa Metro Cebu Water District con MCWD sa pag-atiman sa Aklupan Facility sa Dakbayan sa Talisay. Sa iyo kanina buntag, katapok ang Board of Directors
ang management o masakop sa MCWD Employees Union nga sa naughang infiltration basin sa Haklupan Facility. Nagtinabangay sila sa pagkuha o pagtangtang sa mga lapok o ang nangalayang mga underwater plants. Gitumong kini aron mapanalipdan og dili maguba ang silica sand nga importante kaayo alang sa filtration process. Ang Haklupan Facility sa MCWD ang usa sa grabing apektado karon sa kainit sa panahon. Niadto magkasupply ang Haklupan Dam og 30,000 cubic meters apan karon 8,000 cubic meters na lang kada adlaw. Subay sa kasaulugan sa Labor Day karong adlaw, mas payout sa mga tupad beneficiaries sa dakbayan sa Lapu-Lapu gipahigayon. Si Luan Merondina sa report. Sa Hoops Dome sa Lapu-Lapu City, gipahigayon ang dungan nga pagpangapod-apod sa tag 4,680 pesos nga vouchers alang sa napo kaadlaw nga pagtrabaho sa 960 ka mga tupad beneficiaries, labing daghan niini pangataga-isla sa Ulango. Niadtong Abril 12 ngadto sa Abril 21 ang schedule sa pagtrabaho sa mga taga-isla. Samtang pagka-Abril 15 ngadto sa Abril 25 sa mga barangay sa mainland Lapu-Lapu. Gawa sa pagpanglimpyo sa kadalanan ug sa mga coastal areas, ang uban mitabang sa pagpalawom sa dapit diin sagad moagi ang mga pump boat aron di kini masangad bisan kun hunas sama sa isla sa Pangan-an. Samtang sa mainland Lapu-Lapu, ubay-ubay ang mga senior citizens nga mga tupad beneficiaries. Sama na lang niining tulo ka managhigala nga nanag-edad og 69 anyos, 74 anyos ug 84 anyos. Bisan pa man sa taas nga pangidaron, gipamatud-an sa 84 anyos nga si Adelina Taghoy nga kaya pa niyang motrabaho sama sa pagpanglimpyo. Street pa man ang akong kuan paglakaw. Dili pa man magsakit akong kang buko-buko. Mao nga ningkuyog lang ko anong tupad, may na lang po din ako maka-exercise ko. 4,492,800 pesos ang gigahin ni Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman Cindy King-Chan alang sa mong tupad program gikan sa iyang congressional fund. At least naagit tayo na kitang agi, no? Nalimpyo. Unya labi na ang Pangan-an. Ayaw kabalaka sa katong wala pa. Hingnan yung mga silingan o mga kaubanan, no? Uban na katong wala pa kasuway. Naapay mga umaabot, ha? Nagaana po nato silang chance. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Gitimaan sa nagadayang hugpong sa mga mamumuo ang Labor Day sa dakbayan sa Sugbo pinaagi sa usa ka lihok protesta. Sayra nato ang detalye pinaagi nining report. Gipahigayon sa Labor Group Coalition ang ilang picket rally sa uptown area sa Cebu City. Dala nila ang mga placards nga gisuwatan sa ilang mga yangungo. Ang uban nagpakita og simbolismo sa pagkagapos matud pas mga mamumuo sa kalisdanan sama sa paghigot og susama sa kadina nga ilang gibugto. Gikondenar usab sa labor sector ang padayon nga pagkawagtang sa trabaho sa mga tao tungod sa pagtak-off sa mga kumpanya, ilabi na sa Mactan Export Processing Zone kun MEPS. Moabot na sa 8,000 ka mga tao ang nawad-an og trabaho. Taliwala sa kainit sa panahon sa El Nino, among gipadayag karon ang among panawagan nagkayusa tanang labor groups para ipasar na jud sa Kongreso ang 150 pesos nga legislated wage increase. Gawa sa ipangayo aumento sa sweldo gisinggit usab nila ang paghatag og kasiguruhan sa ilang panginabuhian, lakip na ang proteksyon sa mga epekto karon sa katalagman sama sa nasinating krisis nga bugna sa Huaw. Kinahanglan pagano pagtagad sa gobyerno ang grabing kainit. Kinahanglan patagaan o pagtagad sa gobyerno ang walay tubig karon. Kami isa na lang may ka-oras pag-sound o tubig kada alas 4 sa buntag sa alas 5. Kinitanan, apil ni sa among panawagan. Malinaon ra hinoon ang kalihukan nga gihimo sa mga reliyas ta kinsa na mauli human sa ilahang katuyuan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Libreng seedlings ipahatag sa City Agriculture Office sa Mantawi. Kaliwa sa grabing kainit karon, usa kinistanyag nila sa mga local farmers o mga nagpahigayon og containerized garden. Posible kunong nangamatay ang ilang mga tanom. Maong dunay gitanyag nga puli aron tabang kanila. Matod sa City Agriculturist, mamahimo orang mudangop silang buhatan ang mga nagkinahanglan ini. Labi na o bang organisasyon
Sa pagkakaroon wide data ang ilang opisina pila gyud ang damage tungod sa grabing kainit. Tungod kay sagad sa mga nananom sa Mandawi City, pinaagi man sa containerized garden o mga sudlanan lang tungod sa limitadong yuta. Giplano sa pagkakaroon sa buhatan sa pag-procure og shade nets aron mahatag o makahatag og landong sa mga pananom. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Oil spill na sigpatan sa kiragatan sa Barangay Ibo, Lapu-Lapu City ni adtong nagkalamayng weekend. Matod ni Amy Bonghanoy ang OIC Centro Lapu-Lapu City nga nasusi na nila ang dapit og nakita nila nga dili kini gikan sa mga barkong nasangad sa mga dapit. Gamay ra usab kini og napugngan nga mokatapa. Wa usab kini magabot sa mangrove area sa Barangay Ibo. Nagpundo na lamang kini ilawom sa pipila ka mga balay nga nagbarog daplin sa dagat. Nalimpuan ang usa ka dump truck nga nagkarga og grabas sa dulhugong dapit sa Barangay Campo 4, Dakbayan sa Talisay. Matod ni Joy Tumulak, ang hepe sa City Tuda nga pangankon sa driver nga samtang nagmaniobra sa dulhugon nga bahin. Kalit nga wa mugana ang brake. Rason nga nibangga kini sa duha ka mga nakapark nga multi-cab daplin sa daan. Hangtod nga nalimbuad ang truck, naangon ang driver nga pabiling ana karon sa tambalanan. Hinoon, ang tagiya sa truck ang matod ni Tumulak nakigsitaw sa mga tagiya sa mga nabangga ang multi-cab. Adunay pahimangno ang City Tuda. Ang ato lang siguro pahinandun lang sa mga driver sa truck. Pila ginagilog din mga karga at nga pahinandun nga focus ng kanunay sa pag-drive. Kung mag-drive na nigdilhugon, kinahanglan igan sa segunda ang inyong mga unit kaya dili lang pasagdaan ang brake na mo'y makupot sa maong sakyanan. Kung dili, brake plus ang engine brake. Sa unang adlaw sa pagpatuman sa environmental fee sa Lapu-Lapu City, ubay-ubay sa mga guests sa island hopping activities ang mibalhin sa lungsod sa Cordova aron magkalikay sa 100 pesos ka environmental fee. Siloan Mirundina sa report. Ang mga tao, sa video nga gi-share sa tour operator nga si Mark Ramirez, makita ang pagdagsa sa daghang mga pasahero sa Roro Port sa Cordova sa kaganihang buntag. Matod ni Mark, kay karong adlaw magsugod ang pagpatuman sa 100 pesos nga environmental fee sa tanang mga water sports ug island hopping activities sa Lapu-Lapu City, busa kagahapon gipahibaw na niya ang iyang mga guest. Busa ang kadaghanan kanila, dali-dali nga miusab sa ilang rota sa island hopping. Ang uban nga wa makabasa sa iyang gipadanga mensahe sama sa 16 ka mga Japanese nationals pag-abot sa pantalan sa Punta Inganyo, subli kining misakay sa van ug didto nagpahatod sa Roro Port sa Cordova. Original nilang island hopping is Sulpa, Kauhagan ug Hilutungan. Ang naitabo karon diri na lang sila sa Nalusuan ug sa Hilutungan nag-island hopping, 2 islands na lang. Matod ni Mark, aduna hinuoy pipila ka mga mipadayag og kaandam sa pagbayad sa environmental fee. Apan kasagaran, milikay gayud. Originally na ay 3 ka Pinoy, nya katungod sa Japanese, so 4 boats dapat ditha. Kaya mula ka karang 14 man ka bangka. Nagbali na mo diri ang 3 katungod sa moto among na-adjust nagbabalik diri sa Cordova. Gisubay sa RTV Balitang Bisdak, ang usa sa mga pantalan sa Lapu-Lapu City, diin manukad ang mga pump boat nga pang-island hopping sama sa Angasil Port. Nakapaskin sa entrada ang pahibaw sa pagpatuman sa environmental fee sugod karong adlaw. Dili judge siya sa yun, gokrononon dito sa pump boat kay wala man na inform ang uban, wala kahibaw. Ang mga boatman giadto pa nako sulod sa giadto pa nako sa pump boat para ako pa ang mo explain nila og para asa ang environmental fee. Matod ni Lapu-Lapu City Councilor Annabeth Quizon ang nangamahan sa mong ordinansa nga usa sa posibleng hinungdan sa pagdagsa sa mga pasahero sa Roro Port sa Cordova ang mga mamistahay sa Bohol karong adlaw. Apan iyang giangkon nga gipanglantawan na nilang daan nga ubay-ubay gayod sa mga guest sa island hopping sa Lapu-Lapu City ang posibleng muislag nunod sa post sa usa ka tour operator. But maura gihapon ma'am, o ganha sila sa Cordova
manukad unya musud gihapon sila sa atong boundary sa Lapu-Lapu, makolektahan gyapon sila sa atong mga kuan nagmonitor nato. Hinuon, matod ni Consejel Quizon, kay unang adlaw pa man karon sa pagpatuman sa environmental fee, tun-an pa nila ang unsa pay posibleng mapalambo ug ang mga serbisyo nga dugang mahatag, bugti sa pagbayad sa usa ka gatos ka pesos nga environmental fee, mapalangyaw man o lokal nga turista. Kung dili ko nato suwayan, dili man gud nato maski pag naapay implementing rules and regulations, di man gyud nato makitaan pa ug unsay mga sayop ug unsay dapat i-improve. Exempted hinuon nga makolektahan sa environmental fee ang mga residente sa Lapu-Lapu City ug ang mga nanag-edad og 12 anyos paubos. Samtang adunay diskwento nga ihatag alang sa mga senior citizens ug PWD. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Usa ang patay, duha ang naangol human na dumbulan sa usa ka motorsiklo. Ang laing motorsiklo nga iyang gisundan alas 2:30 sa hapon ni atong Abril 27 sa General Aviation Road sa Barangay Bangka, Lapu-Lapu City. Dead on arrival sa tambalanan ang 36 anyos nga lalaking nagmaniho sa motor nga nadumbulan. Samtang ang iyang asawa nga mao'y angkas niya ni atong higayuna, nihaagom og mga pangus og samad. Luwas na gikan sa Makuyaw ang kahimtang ang 22 anyos nga nagmaniho sa motor nga nakadumbol. Gikanagdang operahan human mahiagom og bali sa iyang bukton. Mato ni Chief Master Sergeant Raymond Susmenia, traffic investigator nga nagsubay samang lane ang duha ka mga motorsiklo. Ni aksyon og minor ang nagunang motorsiklo apan kusog ang dagan sa nagsunod nga motor hinungdan sa disgrasya. Hinuon na settle ra ang duha ka habig o giabaga sa nakadumbol ang tanang kalasuhan sa tambalanan og pagpahiluna sa namatay. Botarpis mo wala nakainom. Kusog-kusog lang yung dagan mo. Kanang ang atubangan, ni-action siya o kanang pakilid gani. Patunga gamay, mutunga na igog siya. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa lalawigan sa Bohol, grass fire may olbo sa ibabang bahin sa duha ka Chocolate Hills sa Iranato. Ang kahimtang karon sa maong sunog pinaagi sa live report ni Nico Serino. Nick. Yes lang, gikan din sa atong gibarugan sa Chocolate Hills Complex sa lungsod sa Carmen. Inyo makita din sa akong likuran lan ang duha ka mga bungtod nga mo'y naapektuhan ni siya sa grass fire nga miigo kagabi. Grabe, piti-piti gede. Pasado alas 7 kagabi nadawat ang alarma sa sunog sa Barangay Buenos Aires sa lungsod sa Carmen. Apektado ang duha sa 10,000 ka mga Chocolate Hills nga iladong tourist attraction sa lalawigan. Nagsugod ang grass fire sa ibabaw nga bahin sa duha ka bungtod nga daling mikatap paubos. Ang mga Chocolate Hills napalibutan og cogon grass. Gibana-bana sa BFP, moabot sa 5,000 square meters ang gilapdon sa area nga apektado sa grass fire sa mga bungtod nga dunay bana-banang 100 meters nga gihabugon. Mano-mano ang pagpaong sa kayo sa mga bumbero gamit ang mga sticks ug mga sanga sa kahoy gihampas sa nagkayo nga sagbot. Wa nila ma-penetrate ang ibabaw nga bahin sa bukid kay walay karsada ug gani wa na sila kapasirit og tubig gikan sa ilang fire truck. Nato ang kayo mapalong, so nagmano-mano ta og saka dito, nagmano-mano ta og bunal sa mga kadtong nagsiga nga mga grass. Bunal na gyud dili kapasirit. Bunal gyud, wala gyud mi kapasirit kay ang ato ang mga fire hose di sad kabot. Sa pagsusi sa GMA Regional TV, may pipila ka mga balay sa ubos nga bahin sa mga apektado nga bungtod. Distansya ra hinuon kini apan matod sa mga residente, gibati sila og kakuyaw kagabi ug galing mudako pa ang kayo.
Sama kang Eddie, caretaker sa usa ka yuta nga nagpangulbaan nga mahagbungan unya sila og aligato ug maapil ang mga pananom ingon man balay nila sa ubos. Di naghuwat tapos may bisig masunog ning niya kay daghan na ba kayong mais na bagong gikuan nanggian. Amo ra bantayan bisig mo kana pa ring ubos. Babot mi sing nani bumbiro mabot na yun. Napi uban ni ngonog usapi pag abot ta bumbiro anang arang habuga man. O nang paapot mi kon diha bumbiro ito sa taas. Pero kabantay to kanang mo ambugan ni ubos ba. Kabantay. Asoy hinuon sa mga residente, may laing bungtod na nga nasunog pipila ka semana ang milabay, butang nga wasab sila masayod unsay hinungdan. Matod sa Bureau of Fire, di pa matumbok unsay hinungdan sa sunog kagabi. Apan usa sa gitanaw ang spontaneous combustion o kalit lang nga pagkasunog epekto sa grabing kainit. May tabo tingali ng spontaneous combustion kung grabe kainit ang panahon niya, ang atong mga sagbot patay. So mahitabo gyapon na siya. Pero di nato lesson nato i-determine og mao gyud siya kuan kasagaran gyud man activity. Tambag nila sa mga tao magmatngon kanunay aron kalikayan nga maigo sa sunog nga sagad mahitabo labi na karong grabe kaayo ang kainit sa panahon. Ning mga higayuna lang aton ipakita ang sitwasyon dinhi sa Chocolate Hills Complex dinhi sa lungsod sa Carmen. Padayon ang pag-abot-abot sa mga turista labi na karong adlaw nga holiday man tungod sa Mayo 1 o kapiyastahan sab dito sa Dakbayan sa Tagbilaran. Di sa ito nahimutangan sa lungsod sa Carmen. Padayon ang pag-abot-abot sa mga turista nga may bisita dinhi sa Chocolate Hills Viewing Deck. Musaka nining kapin sa 200 kaang-ang sa hagdan pahingon sa ibabaw nga bahin aron makita gyud ang 360-degree view sa kinatibuk-an sa Chocolate Hills dinhi sa lungsod sa Carmen ug sa mga kasilinganan nga mga lungsod dinhi sa lalawigan sa Bohol. Sa atong nahimutangan dinhilan padayon sa hinuon ang hugot nga seguridad nga gipatuman sa kapulisan o sa mga opisyales aron na masiguro nila ang kaluwasan sa tanan nga mga bisita o sa mga turista. Samtang balik dito sa nahitabo nga grass fire kagabi ining duha ka mga adjacent ka mga bukid gikan ra dinhi sa Chocolate Hills Complex land. Matud sa kabombiruhan wala na sila mohatag og estimates sa sunog kagabi tungod kay wala may na damage nga mga structures o mga panimay ug bugtong kanira mga kogon grass ang nasunog kagabi. Hinon padayon ang ilang awhag sa tanan nga mga tao nga mo-cooperate aron kalikayan kining mga insidente sa grass fire nga kumon karong panahon nga grabe gyud kaayo ang kainit. Alan? Okay, daghang salamat Nico Sereno. All systems go na alang sa Central Visayas Regional Athletic Association meet nga ginagdang ipahigayon dinhi sa Sugbo. Kahapsay kalinaw usab gipaniguro sa kapulisan sa syudad. Sa ira nato ang detalye pinagi nining report. Kini ang maabot sa 200 ka mga pulis gikan sa Cebu City Police Office ug mga augmentation nga lakip na sa ubang syudad, lakip usab ang Cebu Provincial Police Office. Sila ang mopatuman sa kahapsay ug kalinaw sa mga kalihukan nga adunay kalamigitan sa Central Visayas Regional Athletic Association kun Siviramit. Giklaro hinuon sa Cebu City Police Director nga pabiling tutukan sa kapulisan ang kinatibuk ang seguridad sa syudad. Katong mga personnel nato nga mag-duty while on patrol duty, no using of cellphone. Otherwise, once caught, wala tayong zero tolerance tayo, they will be facing administrative case. And at the same time, the immediate or the subsequent relief of their commander. Gipanglantawan nga mabot sa 12,000 ka mga participants gikan sa 20 ka mga school divisions sa Region 7 ang mosalmot sa mga sangka sa paugna sa kusog nga sugdan karong Mayo 2 hangtod na sa Mayo 9 ang ceremonial opening pagabuksan sa South Road Property sa alas 6 sa gabi sa Mayo 4. Samtang gipaniguro sa DepEd o sa Cebu City LGU nga maatiman ang panginahanglan sa mga delegado. We will be also doing the same strategy here in Sibera 2024. So as what Ma'am Nimpa mentioned earlier, that was also the instruction from the regional office that the games will start earlier. Regarding the outdoor games will be conducted from at 6 a.m. Early as possible. At 6 a.m. to 9 a.m.
Then in the afternoon, it will start at 3 p.m. until mga 8 p.m. 90% of our playing venues for Sibiraa will be the same playing venues for the Palarong Pambansa. Samtang mipahigayon og send-off ceremony ang DepEd Lapu-Lapu City Division alang silang mga delegates nga mosalmot sa Sibiraa 2024. Gilangkuban kini sa 455 ka matinunan nga mga atleta, 83 ka mga coaches, 2 ka chaperones, 57 ka trainers ug 142 ka mga support staff. Ihatod ang mga delegado sa Mayo 2, alauna sa hapon sa Mabolo National High School nga mao'y ilang billeting quarters. Matod ni Rican Montijo, ang Division Sports Coordinator sa DepEd Lapu-Lapu City Division, nga kahingikan sa Special Education Fund ang gigamit alang sa panginahanglan sa mga delegado. Usa sa ilang sigurohon nga maprotehian ang mga delegado batok sa heat stress o heat stroke. Nag-send off man ta, amo na lang i-cancel ang training karong hapon para makarelax ang mga bata. At the same time, init po. Nahadlok ni ma'am nga naay mga injury ba. Nga pila na lang ka days mo ngadto namin sa among billeting school sa Mabolo. Pero in terms of preparation, prepared na gid mi ma'am. Kauban si Clover Lumayag ug Marlon Milgaso. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. 60% ang posibilidad nga masinati ang La Nina sa buwan sa Hunyo, Hulyo, Agosto, matod sa Pag-asa. Apan gitataw ni Engineer Jomeri Clarino, ang weather specialist sa Pag-asa Visayas, nga posible gihapon masinati ang minus nga 1 sa buwan sa Hunyo dinhi Sugbo. Busa gidasig nini ang publiko nga padayong magdaginon sa tubig sa buwan sa Abril, analang sa 3.6 mm ang tubig sa 1 nga nabubo Sugbo itandi sa 55.6 mm unta nga normal nga gidakanon sa 1. Ning buwan sa Mayo ang gikonsiderar sa labing init nga buwan sa tuig. Paday masinati ang minus gihapon nga pag-uwan, karong adlaw ana sa 37 degrees Celsius ang nasinati nga heat index sa Sugbo, apan posibleng masinati ang 39 ngadto sa 40 degrees Celsius sa mosunod nga duha ka adlaw. Base sa ating history is maghatag siya gihapon na below normal rainfall karong June, so possible ang impacts ng La Nina diri na sa last quarter of this year. Komisyon ng Wikang Filipino sa Senado mipahigayon ug exhibit aron mapabilin ang duha ka mga pinulungan nga gihulagway nga hapit nagmahanaw. Ani ang report. Kini ang pinulungan nga hatang kay nga gigamit sa mga lumad sa Tanay Rizal ug General Nakar sa Quezon. Ang laing pinulungan maong inata gikan sa mga aita sa Negros Oriental. Pipila sa mga lumad mitambong sa exhibit isip pagpadayag sa ilang pagpaluyo. Matod ni KWF Commissioner Arthur Casanova, kabahin sa exhibit ang pipila usab nila ka mga awit ug ritual ug mga produkto. Katuyuan sa exhibit nga mapaduol sa katilingban ang karaang mga pinulungan nga wala pa masayri sa kadaghanan. Giauhag ni Senate President Pro Tempore Loren Legarda ang mga lumad nga himuon ang tanan aron mapabilin ang kinaraang mga pinulungan, inay nga tugutan kining mahanaw nga kabahin na unta sa ilang pinulungan ug sa kultura. Gidasig usab ni Legarda ang mga ahensya sa kagamahanan nga hingusgan pa ang mga proyekto ug programa aron mahibalik ang kalagsik sa kultura ug pinulungan sa mga lumad. Subay niini, gila mga magsusuwat sa padayong nagsabwag sa panitikang Pilipino sa gabi ng Parangal 2024 sa Komisyon ng Wikang Filipino. Lakip sa gipasidunggan si UP Professor Dr. Jemuel Naval nga gihatagan sa Gawad Dangal ng Panitikan 2024. Gipasidunggan usab ang magbabalak o ang iladong magsusuwat nga si Frank Rivera. Giila usab ang mga midaog sa talaang ginto, makata ng taon ug lakip na usab ang patimpalak ng Tulang Senyas 2024. Kauban si Clans Gabutin, Mark Rejabel. Balitang Bisdak. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak kinatibukang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas salapat nga pag-alagad sa nasod. Maayong hapon, mga kapuso.